kining away sa Ginoo ug sa yawa gikan pa ni didto sa langit sige pagid ni hangtod dinhis kalibutan. Mao na nga kon matagaan nato higayon ang yawa nga mo sulod sa atong katilingban ug sa atong kinabuhi, mabungkag gyud ta. Pero tagaan nato higayon ang Ginoo nga mo'y musud sa atong muhari sa atong katilingban ug sa atong kinabuhi, magkahiusa gyud ta. Muna diri sa atong unang pagbasa giingnan gyud ni Jeremias, giingnan sa Ginoo si Jeremias, sultihi ang mga tao. Gisugo ko sila pagsunod sa akong kasuguan aron ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Gisugo ko sila sa pagkinabuhi sumala sa akong kabubuton aron walay dautan nga mahitabo kanila apan wala sila mutuman ni magtagad niini. Nya unsa may resulta? Kay misamot man ang ilang kadautan. Unsa may mahitabo? Unsa man? Wa mo kahibaw? Ang silot maogyod ang kamatayon. Mabungkag sila, mga matay sila. Kay wa gyud maminaw sa Ginoo. Unsa man ang ilang batasan, matud pa diri sa unang pagbasa, niingon ang Ginoo, alang kanila, wala na'y kamatuuran, og dili na gani sila maghisgot bahin niini. Kani manggong yawa mga igsoon, gitawag ni siya og prinsipe sa bakak, prince of lies. Ang Ginoo, truth. Mo nang niingon si Kristo, I am the truth. Ako kamatuuran. Ngilingay mong tupad ning na nakapamaka ka, na namaka ka. Mamakak ganita, nakuha na ta si yawa. Nya magpuyo ganitag kamatuuran, kuyog tas Ginoo. Diri sa atong ebanghelyo, niingon diri ang mga tao, ikaw nagpapahawa og mga demonyo, kay iya man tong papahawa ang mga yawa, ang kani-ganing gihisgutan diri, yawa nga amang. Nagpapahawa kas mga yawa tungod kay naggamit kas gahom sa yawa ni Beelzebul. Iyong Ginoo, ingos Kristo, kung saan ako pagpapahawa sa yawa, ginamit ang gahom sa yawa. Ug mao nang istorya ha, nagkaaway-away ang yawa. Ana, nya kung magkaaway-away ang yawa, mahugno ang iyang gingharian. Kay ang prinsipyo nga kamatuuran gyud kaayo nga gisulti ni Hesus, ang usa ka nasod nga mag-unay gaaway mahugno. Ang usa ka pamilya nga mag-unay gaaway mahugno. Karon ningos Kristo nga ang kamatuuran nakapapahawa kog yawa tungod kay naggamit ko sa gahom sa Ginoo. So kinsa ra may angay mag-away? Ang Ginoo ug ang yawa. Ang gahom sa Ginoo versus gahom sa yawa. Pero kita gusto ta nga magkahiusa, isip nasod, isip katilingban, isip pamilya. Ayaw jud gamit sa gahom sa yawa. Hinginli ang gahom sa yawa. Ani ana sa laing lipat-lipat si yawa. Unsa may gibuhat? Niingon diri, nangayo sila og milagro aron pagpaila nga siya pinadala gyud sa Dios. Sige, pag milagro diha gamhanan man ka. Wa magmilagro si Hesus. Ngano man kay kanang milagro usahay gamiton sad na si yawa. Milagro ba? Kusog sa kanang yawa mo milagro, kanang healing,
Ay sus, kamaayos yawa ana. Kanang mga magical nga kuan, magic nga kanang kamatuoran sama anang inig ampo nimo nga makadaog kag luto, tagaan din kag numero nya mo gawas dayon. Ay sus, dag kamao kay yawa ana. Ganang bisan gani kanang muampo ka siyawa nga mamatay nang gakontra nimo, kanang gasige bag daot nimo ba ana, oh mamatay dayon na, mabangga pa na nya moingon ni kasus, praise the Lord, gidungog na gitaos Ginoo akong pagampo, gatuo ka Ginoo mo ni dungog, yawa mo gabuhat ana ay sunang kay nagampo kang mamatay unta nya na nahitabo gyud ana naama na. Kana day mga witchcraft di ay, kana day mga barang inana, o di ba? Mao man na. Kamao kay yawa ana kanang mga magic ba? Labi na ginang healing, may kay yawa ana kanang gitawag natog mini nga healing. Kana bang aron lang ka mahimong fanatic anang healing. Unsa may dili mahimo sa yawa? Ang pagtug-an sa kamatuoran. Kay bakak man gina siya, mahadlok na siya sa kamatuoran. Nilain na sang lingi sa imong tupad. Ing na di ka mahadlok sa kamatuoran. Oh, daghan kayo mahadlok sa kamatuoran. Kana lang kamatuoran sa color sa imong buhok. Hala, kuluran daig lain. Kamatuoran sa purmas imong kilay, hala kiskisong yung kamatuoran kay ilisan anang bakak kanang badlis ana. Kamatuoran sa color sa imong naong, hala ilisan. Hastang kamatuoran gud sa purmas imong pilok, hala sumpayan. Ang kamatuoran sa purmas imong kuko, hala sumpayan gyapon. Pastilan. Hasta kung kamatuoran sa imong genital organ, ang babae ilisan og genital organ sa laki, ang laki ilisan sa genital organ sa babae, tigyod mo dawat sa kamatuoran. Hastang mga asawa makigbuwag sa bana, di gyud kadawat nga iya ginang giangkon nga iyang bana, iya ginang gipakaslan. Hasta sa mga bana dili mo angkon sa kamatuoran nga iya ginang asawa. Unsa may mahitabo kung moangkon tas kamatuoran, ang una gyud mga igsuon, mawagtang ang yawa. Ikawagtang sa yawa, magkahiusa ta. Munang niingon si Jesus diri, ang dili dapig kanako, batok kanako. Ang say pasabot ana, ang dili magpuyo sa kamatuoran, batok kanako. Ang dili mutabang kanako pagtigom, kay siya truth man. And then ang kamatuoran mo hiusa man, ang dili mutabang kanako pagtigom, nagpatibulaag. Karon sa atong nasod, sa kampo ni Duterte o kampo ni Marcos, kinsa Manila ang naningkamot pagtigom, ay nalagtubag. Karon atong palapdan, sa tanan nga mga kandidato karon o kandidata sa politika nga nang-apply aron atong pilion kunuhay atong palingkoron diha sa Senado, sa Kongreso, sa sa probinsya, gobyerno, sa mayor, sa pagkakonsihal, kinsa Manila ani ang naningkamot pagtigom sa mga Pilipinos, kinsa sad nila ang nakapatibulaag. In short, kinsa man ani nila ang kusog kay mo puyo ug motug-an sa kamatuoran, kinsa sad nila ang hilabihan kabakakon. Dili nato pilion ang kaning mga bakakon. Kining nag-promote aning pagkabahin-bahin nato, di nato pilion. Ang atong paningkamutan pagpili kini mga kandidato kandidata nga naningkamot tigom paghiusa sa mga Pilipinos dinhi og didto sa gawas nasod. Ato nang pilion sila. Kana bang anda mo antos aron itug-an og puy-an ang kamatuoran. Dili tingali perfect, pero at least ang rumbo sa ilang kinabuhi mao ang pagtan-aw
ang pag-angkon o ang pagsunod unsay kamatuoran. Kana magkahiusa kita. Dili na nang sigig pamakak kay makapabungkag na nato. Sige, atong suwayan og suta ang kamatuoran. Ari usa ta aning hot kaayo nga isyu ang pagkapriso ni President Duterte didto sa ICC. Unsa may mga kamatuoran ani? Dunay warrant of arrest gikan sa ICC. Kamatuoran na karon. Nigawas na nga naa gid ay. Nya ang kamatuoran nga way kaso sa EJK si President Duterte dinhi sa atong mga korte sa Pilipinas. Kamatuoran sad na. Ikaduha, na ang kamatuoran wa siya tagai og due process gikan sa atong nakanang gimandate sa atong konstitusyon o sa atong kaning legal system sa Pilipinas. Why korte nga nag-issue og arrest warrant ni President Duterte dinhi sa atong nasod. Ano yung mga pipila ka kamatuoran? Lain na sang kamatuoran. Daghan millions ang mga supporters ni President Duterte dinhi sa atong nasod ug didto sa kanang nanrabaho sa gawas mga OFW na karon nagpakita na nga nibaha na sila diha sa mga karsada, sa mga parks all over the world, especially din sa Pilipinas, from Luzon, Visayas, Mindanao. Sukad atong pagbuhat nila nga gidakop o sakay sa eroplano si President Duterte, nagpakita kini mga tawhana nga gabaha sila sa karsada nga kani nakapakuanan ni sa tibok kalibutan, nakapa-attract kamatuoran sad na. Unsa pagilaing kamatuoran na related aning atong sitwasyon karon nga nagka gubot-gubot na ta nga ang PhilHealth walay budget karong tuiga. Kamatuoran sad na nga dunay mga blanco sa katotoang BICAM report nga mo'y gibasihan kuno na sa atong GAA para sa budget. Dunay mga blanco giangko na sad na sa mga authorities. Sa pagilaing kamatuoran nga ang mga OFW karon nga supporters ni President Duterte ning auhag na nga sugod ugma March 28 birthday ni President Duterte, mag-zero remittance sila nganhis Pilipinas hangtod sa Abril 4. Kamatuoran sa na isip pakita nga protesta nganong padala gyud gipriso gyud President Duterte didto sa kanini ang ICC nga prisuhan. Wa pa man ganito mahiring dinhi sa ato. Mga inana ba? Kini unta mao'y atong istoryahan ug uban pang mga kamatuoran na ang impeachment sa atong Vice President gibase didto sa questionable nga 125 million nga confidential fund. Mao ginay murag usas mga sentro. Pero wa hisgote kamatuoran sad ni nga duna di ay billions of confidential funds sa nagkalain-lain nga mga ahensyas gobyerno, labi na gyud sa Office of the President. Billions. Hastas mga kongresista, billions. Sa DPWH ug uban pa, billions ang mga confidential funds nga wa gani hisguti. Naasad sila'y mga gitawag og findings sa atong COA na ilang gitagaan og response. Sama pod sa Office of the Vice President. Ang kamatuoran nagtug-an nga purti gyud paningkamot nato og hearing anang 125,000 na confidential fund
sa Office of the Vice President nga ni resulta gani sa impeachment, pero wa gyud nag-hearing unsa say nahitabo sa billions of confidential fund nga na-spent sa laing mga ahensya o opisina sa atong gobyerno. Kamatuoran sad ni siya karon. Unya unsa may itong buhaton aron magkahiusa ta, mag-istorya tas kamatuoran. Atong questionon nganong niabot maning maong mga kamatuoran. Dili kay magsigil lang tayo ikay sad-an. Unya unsa may proper forum nga mag-istorya ta ani, aritas atong mga korte sa nasod. Di ta magsig-istorya diha sa Kongreso kay contemporary atong endingan diha. Arita mag-istorya sa korte. Ang proper forum, file og kaso. Filean og kaso, mao na ron daghan kay ni file og kaso nga tuas sa Supreme Court ng mga side sa mga Duterte ni file og kaso aron mag-istorya ta, tinarungon ta nig istorya pinasubay sa atong mga balaod. Kay kun anha ra ta sa Congress, anha ra ta sa Senate kanang hiring-hiring diha, mura magdihado ang pikas. Kay kung dili muuyon ang pikas, ending contempt man dayon. Priso man dayon. Lisod man. So aritas korte. Mao na atong hangayon kay ang atong legal system sa Pilipinas active, operative, unya effective man so far, atong gamiton ang atong mga korte. Adto ta didto mag-istorya bahin sa kamatuoran, dili lang sa atong mga bakba. Muna karon ang mga tao sa Pilipinas gihangyo. Ako muhangyo sa ko ninyo, di na ta magsigi og dinautay, itug-an lang nato ang kamatuoran. Ang mga tao nga mag-rally, kaya na may dako kuno kaing rally worldwide sa mga Filipinos ugmang adlaw, dili na rally nga petisyon, kung dili gitawag pa nila pagdiriwang, i-celebrate ang birthday ni President Rodrigo Duterte. Sige, ipakita na tong kamatuoran, pila gyud kabuok ang nagmahal ni President Duterte. Sige, panggawas mo, rally. Tanaw nato og daghan bagyon. Lingay mong tupad, ina mo apil ka. Ina mo apil ka, ugma. Unya, kung kining mga OFW, karon gisaway man sa ng OFW karon, gihulga pa nga, di na mo ilibre taxes, na officer na to sa gobyerno, nga niingon, di na mo ilibre anang inyong, sa to, mga taxes. Ayaw, kung kamo mga OFW gusto mong mupahayag sa inyong kaning kaguol o kasakit, pinaagi sa inyong zero remittance, ato silang tagaan o higayon nga mopadayag sa kamatuoran sa ilang gibati ngadto ni ining ilang gisuportahan nga former President Duterte sa iya karong kahimtang. Kay doon naman tay katungod kinsa man kang mokoreksyon ako sa akong gibati, di ba? Mao na ato nang silang tagaan. Nya mutan-aw untas kamatuoran ang ato sang mga gobyerno, labi na ato mga husgado, mutan-aw untas kamatuoran nga angayan natang mo action ani to help them know the truth. Aron di ta magkabahin-bahin. Magsubay tas kamatuoran. Og ang atong pinakadako nga legal truth sa Pilipinas kana gyung atong Philippine Constitution 1987 revised constitution na sa atong kuan o kanang atong mga penal codes. Kana mo'y atong subayon. Dili kay ang ato rang mga kaugalingong opinyon. Mag-istorya tas korte, hala, atubangan nas korte. Hatag sa mga ebidensya. Let us do this in a professional, humble, and Christian way. Muna, si Jesus nag-awhag sa kamatuoran. I am the truth. Unya unsay resulta kung tinuod yung kamatuoran ng atong gisunod, magkahiusa gitang mga Filipinos. Unsa may resulta kung pamakak ang atong gisunod, magkabungkagay kita.
magkabahin-bahin. Hinaot unta dili mahitabo. Kay daan na tarong naglisod og maayo, purti nagyong lisuras atong kinabuhi ug magkabahin-bahin pagyud ta. Mao nay gitawag sa motto sa cooperative, divided we fall. Unsay sumpay? Mura mamugadamgo. Divided we fall, united we stand. Mao bitang porting dauga atong unit team nila ni President Marcos og ni Vice President Sara, portig yung dauga kay ang ilang gipromote unit team. United we stand, divided we fall. Unya karon kay gibungkag namang unit team, basig ma-fall na taani. Mura na taanig mga flood control nga nagkabuwag-buwag na lusno, ang baha mo'y nihari. Basin ba? Kay ang unit team nahimo namang divided team. Ang continuity nahimo namang discontinuity. Ato ng koreksyonan. Asa koreksyonan? Diha sa atong korte. Minanduan, guided by the light and spirit of our Philippine Constitution and all legal principles and codes na magamit nato to know the truth, to implement the truth. Truth is God. Let us abide by the truth. Manindog ta.